dayon watay mabuhat kay maumay atong naagian. Atong ang tuson di puro storya, di lang puro saad atong buhaton kay bisag kung sapay mahitabo aning kalibutan na sige gihapon ta. Bisag magkinaon sa bisag kung si problema, basta magkinao sa tatanan siguro tanang butang kaya. Ayaw lang ka problema, negative itapwera, timan inya na arasiya sa atong tapad. Bisag magkinaon sa bisag kung sa pakalisod sa kinabuhi, dahil lang ihapon tayo dili mora ni permi natong naon-naon. Bisag kung sa kalisod sa panahon, padayon lang ihapon. Padayon gihapon na yaw lang paminawa ilang mga istorya nga bati. Bisag kung sapay mahitabo sa imong kinabuhi, ayaw lang og buhi kay basta ayaw pagdali, dawata ayaw pamili. Sige lang suwat lang ayaw na og pagundang, dili jud kumudili kay ang ato ang kinabuhi. Usahay tarong usahay hiwi, katawan niya kalit lang tibi. Bisag kung sa panasige ta sige, padayon lang sa atong pagabante. Basta mag-ampot na pirmi, tanang butang kay posible ug maunay pirming timan